adik ya.
Magkano sa motor ko ya? Kwento. Dalawa kami. Ganda. Saan ba yan? Ay. Mansong-sunong nasar ka na. Good. Dabbal ko. Sin si Kuri kagawad ba siyang Opo, nakandeng. Ah. Sitolay. Sin panggapok matadam. Sa balat no.
Barang mandat. Bangko. Nakabot yan pa ya. Ang formal man te. Yo. Galin. Okay, may bijak. Nakapit. Ini pare ah. Simukan tempor. Tadi. Linis. Si Manggari Kuteng, si Tosi Alakito sa para pambali. Ayos tao. Wakat ya minuta na nin biraman tangan aya. Dahil mo sila noy. Tapi sa rin tao. Dikling nila ha? Tikling ano. Istran ko ah. Kay pa, istran ko nirgo. Si Tosi wato ko na ni Nyana na? kasi ra ba ko amyana na bagatan na. Tanan, lumin po ta. Ay talagang ini na. Talagang ini niya na. Right na. Matay na siya. Puno na lay. Punta na pa ko na kumaliin. Lima tong pulyo. Yung kahit na naman sa sini na kung ito. Dua. Nasiri-sirian niya. Oo. Balik. Yeah. Ambal sitaw chen. Batang gwapo. Lunto kaya arong kwan. Pati kita. Jadi duduk kaya arong ko teman. Wah, dikeliling sabuan si Tinong. Dikling kaldero. Ya, timpla na po kita. Ay man kita mo si mangga kita mo dito si rasa mangga kita mo lamang. Oh, ni pa yayin na bikoy. Kapoy sa sapitan mo. Wah, dikeliling sabuan si Tinong. Dikling kaldero. Ya, timpla na po kita. Kaya, Ayan. gusto yung tigsaksak. Oh, ay si laki. Doon pa mabiyay na, ikaw lang doon sa rata mo. Kaya-kaya na siya. Wala si kurang siya tanda ko.